Patercus, Custe Dominium, Patercus Dominicius. Dakong pagtawag sa balangaman nga nasa kalangitan. Uban sa imong anak mo sa Ginoong Jesucristo, Master Emmanuel Sagrado. Simbawon ko imong alan, magari ka kanamo, tumanon imong pagbuti ni sa yuta, ingon nga gituman kini dito sa langit. Og may musta usab ko sa tanang mga sagrado korason Senyor og mga igsoon. Magsangyaw na usab kita sa pulong sa Ginoo o gimingaw na ako sa paghisat-isgot sa mga pulong sa Ginoo may igsoon. Tod kay kini gipatuman kini alang kanatong tanan. Ang giingon sa kasulatan mga igsoon nga naingon sa Mateo kapitulo 12 versikulo 18, naingon ang Dios nga aniya akong gipili nga suluon nga akong gigugma o gikahimot-an kaniya, pakunsaron ko akong espiritu og isangyaw niya akong kabubuton ngadto sa tibok katawan. Mga igsoon, kini atong gibuhat sa pag-alagad sa Ginoo. Labing importante nga ato kini isangyaw ngadto sa tibok kalibutan. Kay giingon pa sa kasulatan sa 1 Timoteo kapitulo 4 versikulo 16, bantay ang imong kaugalingon, ingon man sa pagpanudlo, buhata kini kanunay niining paagiya, maluwas mo ang imong kaugalingon ug ang mamati kanimo. Busa may igsoon sa tong pagsaysay sa espiritual sa pulong sa Dios, wala kita maghisgot dinhi sa mga kaalam sa tao, kundi pulong sa Dios nga makaluwas nga ni kanato. Kini akong gibot may igsoon og dagan man nag-ingon isip nagtuki sa Sagrado Corazon Senyor og na napoy gusto mosulod og ato nang ipasabot mga igsoon og saon nato nga kita makasulod ning pagtalun-an sa Sagrado Corazon Senyor. Og uban pang mga atong mga igsoon nga wala nakapasabot ini, ato silang hayagan pinagi sa pulong sa Dios og mahinlo sila niini pinagi sa paghisgot sa bahin sa pulong sa Dios. Kay nag-ingon sa kasulatan mga igsoon sa 1 Corinto kapitulo 2 versikulo 13, busa sa atong pagsaysay sa espirituanon nga mga kamatuoran, alang niya itong nakabaton sa espiritu sa Dios, wala kita magtudlo nga ginamit ang mga pulong sa kaalam sa tao, kundili ang mga pulong nga gitudlo sa espiritu sa Dios. Busa may igsoon nga importante gyud kay ang atong hisgutan ang pulong sa Ginoo. Atong gamiton ang pulong sa Ginoo mga igsoon bahin sa espiritual. Bawal gani mahisgot kitag mga pulong nga bakak mga igsoon. Kay ang tanang bakak kon itambog ngadto sa linaw kalayo. Dili pwede mga igsoon nga maghisgot lamang kita niining pulong sa kaalam sa tao, kay bawal kana sa Ginoo nga kita mamakak. Gisulti ko kini mga igsoon aron makabantay kita na ang pulong sa Ginoo labing importante. Mga igsoon, mao kana ang labing importante. Kay wala kita maghisgot niini sa kaalam lamang sa tao nga dili makuluwas kanato, kundi ang pulong sa Dios nga makuluwas nga ni kanato. Pusa nangyong ang Ginoo, adunay usab mamati, adunay usab dili. Dili na to katingad-an mga igsoon nga adunay tay mga igsoon nga
dili gayud mosunod sa pulong. Dunay usab atong maigsoon nga mosunod niini. Ug atong mabasa usab sa Juan kapitulo 8 bersikulo 47. Nga naingon, ang iya sa Dios mamati sa pulong sa Dios. Apan kay dili man kamo iya sa Dios, dili kamo mamati. Maning uban maigsoon nga ang pulong makaayo sa lawas sa tao kung ato kini tumanon. Kung ato kining supakon, maigsoon, kung kita mangayo kita og pasaylo ngadto sa Ginoo, pasayloon ka sa Ginoo kay ang Dios gugma man, anaa man sa kasulatan. Pero ayaw ninyo ikalimti maigsoon kung magpadayon ikaw sa imong pagbuhat sa dawtan, magpadayon usab ang silot. Pasayloon ka sa Ginoo apan nagpadayon ang imong silot. Ano maigsoon? Mangayo ikaw og pasaylo, gipasaylo ka lang sa Ginoo apan nagpadayon imong buhat, nagpadayon pud ang silot. Busa maigsoon kung ikaw nga mangayo kita og pasaylo, dili kinahanglan nga dili kita magparaingnon sa tubangan sa Ginoo. Kay nagtawag sa ngalan apan gamay ra iyang nadungog. Kato lamang nagtuman sa kabubuton ngadto sa iyang amahan. Busa mangisuon ato gayud biyaan ang atong mga sala kung bita nga nagtambod kita sa pulong sa Ginoo. Dagan nga miyembro sa Masagado Corazon Senior wala nila gituman ang ilang gipanumpan ngadto sa Ginoo isip usa ka balaan nga Corazon Senior siya sa iyang pamilya. Mga igsoon, ang paginulsol maigsoon bililon kana ngadto sa Ginoo. Dapat ato kini itisog ang pulong sa Ginoo ngadto sa atong kasing-kasing. Ato bang mabasa sa kasulatan maigsoon ang paginulsol sa usa ka miyembro sa Sagado Corazon Senior kinan ato kinibiyaan atong masala. Ato na kini talikdan, dili nato ipadayon. Kay kung kita magpadayon usab ang silot. Ang pulong sa Ginoo maigsoon makaay sa atong lawas. Okay na ang pulong sa Ginoo. Dili ka na kinahanglan magasto pa og mga tambal. Kung ato lang tumanon ang iyang pulong ug ato lang sundon. Mao kini ang makaayo ka nato kung kita dili lang kita magpataas sa atong mga hunahuna sa atong kugulingon o ato kini ipaubos sa atong kugulingon o atong pamatiyon ang pulong sa Ginoo nga makaayo ka nato. Nga naingon ang pulong sa Ginoo maigsoon bahin sa paghinulsol 2 Pedro kapitulo 3 bersikulo 9. Ang Ginoo dili magalangan sa pagtuman sa saad sumala sa ginahuna sa uban. Apan siya nagpailob kaninyo kay dili siya buot nga may usa nga malaglag kundi ang tanan maginulsol ug mobiya sa ilang mga sala. Mangisuon kung mga gigugma kitang tanan gigugma sa Dios. Giingon sa pulong sa Ginoo maigsoon kung dili nga ang tanan maginulsol, tanan gid maginulsol maigsoon ug mobuya sa ilang masa. Dili ingon mangison nga maginulsol kita nga dili kita mobiya sa atong masala. Kinahanglan mobiya kita, maginulsol kita sa Ginoo, ubiyaan nato. Kay kung nasayod ka unsay maayo panwala nimo kini gibuhat, nakasala ka na sa Ginoo. Maigsoon mag-continue sa kita o dinhi sa kukutom o aduna usab kita ikadugang usab. Comment na mo sa akong video kay update usab ko sa sunod bahin sa pagpasabot na usab sa Sagrado Corazon Senior nga kita isip sa kabalaan ug ang tibuok katawan sa Dios balaan usab. Makini ang pulong sa Ginoo. Dalay ko ng Dios ug pasalamatan sa tanan. Ug maigsoon, salamat.